Presyo sa pabuto sa Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu, misakag 60 ngadto 100%. Tungod kay nihit ang supply. Giadto sa Balitang Bisdak ang Firecracker Capital sa Barangay Babag. Ano ang exclusive report? Naabda mo si Crucino Ochia nga nagpahimutang sa iyang mga baliyang pabuto daprin sa karsada sa Barangay Babag. Pangandam kini sa pagsugod na sa ilang pagpamaligya karong Disyembre 16. Matod niya nga nihit karon ang supply sa mga pabuto tungod kay wa kaayoy namuhat. Tungod ini nisaka ang presyo sa baligya nilang pabuto og 60 ngadto sa 100%. Inangkat lang ni Crucino ang mga firecrackers, ang whistle bomb, quites, butterfly, 250 ngadto sa 3 pesos na. Ang paguda, 450 pesos. Jumbo jack, 60 pesos. Ang Judas belt, 175 ngadto sa 1,800 pesos. Depende sa gidakon. Medyo taas-taas yun karon sir kay gani ang uban mamuhatay karon hunong man tungod sa papel, way papel. Sumani Crucino nga safety ang ilang baligyanan tungod kay nagsunod sila sa lagda. Dunay nakabutang ang mga signages o mga baril sa tubig. Labaw sa tanan, kumplito sila sa mga papeles. O may mga stock ang mga bodega katong mga dagko nga mga negosyante nga nagpundo jud. Wala. Samtang gisulod namo ang himuanan og pabuto sa Sitio Rambo, Barangay Babag. Naabtan namo si Florido Barakel, ang presidente sa kaugpungan sa gagmayng mamuhatay og pabuto. Nag-inusara na lang siya nga naghimo sa mga pabuto sanglit ang iyang mga tao na narbaho naman og lain. Gikumpirmar niya nga nihit na ang ilang produkto tungod sa kamahal sa mga sagol nga gamiton ini. Sama sa pulbura nga mausab ang main ingredient ug ang papel nga ilang gamiton. Nihit gud kay nagkamahal niya, nagkagamay lang po namon trabaho. Speaking of mahal, usa man ito, usa yung mga materialis nga nagmahal. Unang-una mga chemicals ni mahal. Tapos yung ang uban materials sa newspaper, mahal na pud. At pati hasta mga karton ang gamiton nun. Gipakita ni Barakil nga bisan gamay ang ilang himuanan apan safety kini. Distansya sa mga panimay ug nasay fire extinguisher. Adunay 40 ka mga miyembro ang asosasyon sa mga manufacturer. Usanis proseso sa paggama og Rambo din kani ato nakita karon duha ka mga babae mo ni sila ang giswelduhan alang nini unya ato nabantayan nga kinahanglang sinukod gyud ang iyahang gidakon o gitason. So humana ani. So muna ni siya ang ilahang i-form nga circle. Butangan ni og mga pulbura. Dayon mo na to puston og mga dikolor nga mga plastic. Busy na sa ilang trabaho kining ubang mamuhatay. Binuok ang kwintada sa bayad nila sa mahuman gikan sa paglikit sa papel ngadto na sa pagputol ug sa pagbugkos. Ako anak upat ka buok na pagigatas. Walay bana. Single ma'am. Asa namang bana mo? Nalumos sa sabaw. Sa lanchaw, di tinula.